Hello guys, good afternoon. Ako lang i-compose para sa tong mga tinugyanan sa balaod nga lagyo in taon sa silang pamilya, mga sundalo nga layo perminti sa pamilya, talagsa ra taon makauli. Mo ni akong gibuhat nga compose, paminawa lang ni sir. Sa tanan karon nga naay trabaho, pulis ug sundalo ang risko jud kaayo. Pirming layo sa ilang pamilya, ang aming nahaw iagwantahan. Atong iampo sila sa Ginoo nga ipalayo taon sa peligro. Asawa kung ang anak nila nagpalakan na. Atong kapulisan o kasundaluhan, atong pasilunggan kay sila manglalaban. Ang ilang trabaho pait jud kaayo, labi naglayo sila madestino. Ang asawa ug ang anak nila manawag sa cellphone kung sila ang mingawon. Kay ang papa na sa trabaho, dili man pwede nga makauban pirmi. Ato ang iampo sila sa Ginoo nga ipalayo sila sa peligro. Ang asawa kung ang anak nila pwedeng kabalaka. Atong kapulisan o kasundaluhan, atong pasidunggan kay sila manglalaban. Ang ilang trabaho pait jud kaayo, labi naglayo sila madestino. Atong kapulisan o kasundaluhan, atong pasidunggan kay sila manglalaban. Ang ilang trabaho pait jud kaayo, labi naglayo sila madestino. Labi naglayo sila madestino. Wala akong compose guys para sa tong mga sundalo o atong kapulisan.